Okay, kumusta mga igsoon ko diha sa Ginoo? Mga amigo, kaila, followers, shout out sa tanang mga followers. So karon, ang ato ang topic, salvation, kaluwasan. So unsa man ni nga klase nga kaluwasan? From spiritual death to spiritual life. Gikan sa espirituhanon nga kamatayon kay ang tawo patay at tubangan sa Dios human siya nakasala. Bisag buhi ka karon, kung wala pa ka diha sa Ginoo, patay giila kini nga patay at tubangan sa Ginoo. So kini nga kaluwasan naghisgot sa kaluwasan gikan sa kamatayon sa sala ngadto sa espirituhanong pagkinabuhi o pagkabuhi o pagkabanhaw. So tan-aw nato karon ang Biblia unsay gihisgutan mahitungod niini. Okay? So, sumala sa Episo, according to Ephesians 2:5, that while we were spiritually dead in our disobedience, He brought us to life with Christ. It is by God's grace that you have been saved. Kita mga kaigsuunan, patay ta atubangan sa Dios. Unya, tungod sa atong pagkamakasasala, kay napanunod nato kini nga sala, sa atong unang ginikanan si Adan ug si Eva. So patay kita tanan atubangan sa Dios, nahimugso kita nga makasasala atubangan sa Dios. So karon gibuhi taniya, giluwas taniya, gihatagan taniyag espirituhanon nga kinabuhi. Ug kini tungod sa grasya sa Dios nga kaluwasan. So, asa kita gikan giluwas? Salvation from spiritual darkness to the kingdom of Christ. So, kaluwasan kini gikan sa kangitngit, ang kangitngit naghisgot sa kasalanan. Unya, giluwas ta niya kay ang usa ka patay walay mahimo. O di ba? Doon na ba'y mahimo ang usa ka patay? Spiritual ang atong gihisgutan karon. So wa say mahimo siyang kaugalingon basta kay patay. So mo hinungdan nga inana kadako ang gugma sa Dios. Giluwas ta niya. Okay? So matud pa sa Episo 2:8, not of yourselves. Ang buot pasabot, dili gikan nako, dili gikan nimo, dili gikan ni bisan kinsang pagtulon a relihiyon, ang kaluwasan dili gikan nato. It is the gift of God. Kini gasa sa Dios. Ang pulong gasa gihatag siya nga walay bayad. Gasa, no? Kung gihatagan kag butang unya pabayran, dili na siya gasa. No. Munang kining kaluwasan nga atong hisgutan karon, grasya o gasa hatag sa Dios. Unya kanus-an nato kini madawat pinaagi sa pagtuo, true faith. Wag lang lagyan ng alone ang sipyat o sayop sa umang mga magtutudlo. Kay gibutangan nila faith alone. Hilig yung kayo magpuno-puno sa Biblia. Walay alone. Ang giingon true faith. Pinaagi sa pagtuo. Unsa man po di ay ning pagtuo. Atong basahon sa Hebrehanon 11:1. Ang pagtuo, faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Ang pagtuo mao ang kasiguruhan sa atong gilauman sa umalabot. Gilauman. Kasiguruhan siya, katinuan sa mga butang bisan wala pa nato makita. Munay gitawag og pagtuo. Og bulahan ang tao nga nakakabot og nakabaton ni ining gitawag og pagtuo. Kay siya lamang ang gitawag og gikahimutan sa Dios. Kung basahon ninyo sa Hebrews 1:6, padayon nimo basa. Imposible ang pahimuot sa Dios kung ang tao walay pagtuo. Daghang kaayong bright, daghang manggialamon pero wala abti sa pulong pagtuo. Bulahan ka igsoon karon. Unsa may imong kahimtang kung naabtan ka ning pagtuo, bulahan ka.
So ang gikinahanglan aron maluwas ang tao, mao kini gikinahanglan na requisite for salvation. Number one, hearing by the word of God. Dapat maminaw ka. Ayaw sa chismis. Kay kang chismis ka maminaw, makabaton kag sayop nga pagtuo. Asa ta maminaw sa pulong sa Dios, no? Unsa may mensahe sa pulong sa Dios? Ingon ang pulong sa Dios, for God so loved the world. For God loved the world so much that He gave His only Son, so that everyone who believes in Him may not die but have eternal life. Gihigugma ka gayud pag-ayo sa Dios, mga igsoon, kitang tanan. Nga tungod ni anak, gipadala niya ang iyang bugtong anak si Jesus. Gipadala ha, dili kay ang Dios ra puhing sugo, gapadala, mura po siya hinganhi. Gipadala niya yung bugtong anak nga si Jesus, aron si bisan kinsa nga mutuo, dili malaglag sa impyerno, dili mamatay, dili maimpyerno, kundi dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Maunay saad og mensahe sa Dios. So, napagyud, nindot kaayo ni igsoon, ingon diri sa John 5:24. Ingon si Jesus, I am telling you the truth. Those who hear my words and believe in Him who sent me have eternal life. They will not be judged, but have already passed from death to life. Si Jesus mismo nag-ingon, sultihan ko kamos kamatuoran, ang tanang mamati kanako ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako. So, duha diri mga kaigsunan, si Kristo pamation og tuuhan kadtong nagpadala niya, ang Amahan. Makabaton siya og kinabuhing walay katapusan, dili na siya hukman, kay nalabang na niya, nalatas na niya ang kamatayon ngadtos kinabuhi. Maunay maayong balita og mensahe ngay natong pamation, mga igsuon. So ikaduhang requisite kinahanglan katong nadungog nimo karon, kung isulti nimo sa imong baba, if you confess with your mouth Jesus is Lord, you will be saved. Nganong wa man giingon nga confess with your mouth Jesus is God? Kay daghan man gud kaay lantugi karon migsuon, Dios si Kristo, dili Dios. Dili man gud ta mo tunong unsay giingon sa Biblia mo nang magsigi taglantugi. Ang kaluwasan, mga igsoon, i-confess, isulti sa baba nga si Jesus Ginoo. Maunay kaluwasan, mga igsoon. Kay maunay gihatag niyang titulo, giingon sa Pilipos 2:9 hangtod sa 11, gihatagan sa Dios og titulo og pinakataas nga ngalan. Tanang tuhod sa langit, tuhod sa yuta, o katong mga tuhod ilalom sa yuta, tanang dila sa langit, tanang dila sa yuta, o tanang naidila ilalom sa yuta, magasulti nga si Jesus Ginoo. Dili ta maglalis nga si Jesus Diyos ba o dili. Ang gisulti sa Biblia gitudlo, isulti sa atong baba nga si Jesus Ginoo. Ikatulo, ug tuuhan sulod sa kaatong kasing-kasing nga siya gibanhaw sa Dios. Kinsay gabanhaw niya? Ang Dios Amahan. Ang saad sa Dios, maluwas ka. Simpre, ebidensya o pag-announce sa imuhang pagtuo og kaluwasan, magpabautismo ka. So daghan na kahit ang gibautismuhan, o sigurado ako nga kadtong nanay pagtuo nga gibautismuhan, maluwas gayud kay nagasaad ang Marcos 16:16, ang mutuog magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. O ana, mga kaigsunan ko. So, ang upat imong gihimo, mituo ka, naminaw ka, o giistorya nimo sa imong baba, unya mituo ka sulod sa kasing-kasing, unya nagpabautismo ka, maluwas ka. Kanus aman pod kay daghan po kay nag-ingon nga, unya rag mamatay ta ka siguro, hambugiro pod mo.
luwas na. Dili na paghinambog. Pagtuo ka na igsoon. Kaya ang kaluwasan pagtuo. So kanus-an nato madawat kini nga kaluwasan. Ingon sa 2 Korinto 6:2, kung gidungog ko ang inyong mga pag-ampo ug karon na ang adlaw nga gikaymutan, karon na ang adlaw sa kaluwasan. Kung kanus-a ka na mati og mituo, mao kadto ang adlaw sa kaluwasan. Alang sa tanang mituo. Nganong makaingon ta? Tungod kay ang kaluwasan gibayran na, it's already paid 2,000 years ago. Bayad na. Acts 20:28, which he has purchased with his own blood. Wala mag-ingon nga paliton pa. Giingon gipalit, gibayran sa iyang hamili nga dugo. 2,000 ka tuig na ang milabay. So, ingon sa 1 Pedro 1:9, receiving the result of your faith, the salvation of your souls. So kini nga kaluwasan nga akong naangkon ug posible nga imong maangkon karon, kaluwasan kini sa atong kalag. Og kini 100% kung nahimo nimo tong upat ka requisite, 100% madawat ni igsoon. So kung gusto ka, interesado kung makighimamat nimo, og dugangan nato ang dugang pagtulunan aron masabtan nato pagayo kining mga pamaagi aron kita makabaton og hingpit nga kasiguruhan sa kinabuhi. So, i-share lang kung gusto nimo nga mapaambit po ni sa uban, comment, i-share. Daghang salamat, ang Dios magapanalangin kanimo igsoon.